Mga miyembro sa Federation of International Cable TV and Telecommunications Association of the Philippines o FECTAP na balakang maapektuhan ang ilang serbisyo sa mga lagyong barangay tungod sa usbaw sa bayranan sa renta sa mga poste sa kuryente. Aniya ang RTV Presents ni Tech Ocampo. Mo kini si Cherry Ann, first year sa kursong Kukiri ug nagpuyo sa layong barangay sa Tagum City, Davao del Norte. Dakong tabang alang kaniya ang ilang internet connection sa bukid alang sa iyang online class. Parehas sa to karon nga pandemya, lisod gid kayo ang internet connection sa Tagum, labi na sa amuha nga sa bukid. Then lagyo kayo connection, mangita pag-uwi nga para maka-internet sa silingan, sa piso wifi. So kami nga estudyante, maningkamot pud mi og connect para maka-answer mi sa mga assignments. Apan ang gisaligang internet connection sa mga lagyong barangay sa Mindanao, posibleng maapektuhan kung ipadayon ang pagpatuman sa National Electrification Administration o NEA sa dugang pole rental sa mga poste na gipinagiyahan sa mga electric cooperatives sa Mindanao ug ubang lugar sa nasod. Mong mga poste mo gibutangan sa mga kable sa cable o internet service providers sa small and medium enterprise. Ginagamit ito ng mga paaralan at saka lalo niya yung cable internet dahil nga sa distance learning ginagamit ng estudyante at work at home, mawawalan tuloy ng connectivity lahat ng subscriber namin. Gihanyo sa FECTAP si Pangulong Rodrigo Duterte nga dili una ipatuman ang gipagawas nga NEA memorandum ni kanhi NEA Administrator Edgardo Masungsong kinsa natanggal usab tungod sa giingong anomalya. Sa memorandum ni Masungsong, gimanduan niini ang tanang electric cooperative sa nasod nga magpatuman og usbaw sa pole rental nga moabot sa 336%. Butang nga giangalan sa mga small cable TV ug internet service providers kay illegal kuno. Hindi sila nagpatawag ng public hearing. Hindi dumaan sa proseso itong pag-increase nila ng poste. Dahil yung posteng ginagamit namin ay luma pa din. Hindi naman nila pinalitan. Ano ang basis? Yun ang tinatanong namin. Si Joselito Galicia sa Bungaw Cable sa Tagum City, Davao del Norte, mo'y usa sa mga local TV ug internet service providers sa mga lagyong barangay sa probinsya ang posibleng maapektuhan kung pugsanong ipatuman ang increase sa pagbayad sa renta sa matag poste nga iya sa mga electric cooperative. Sa karon, kapin gatos na ang iyang ginabayad sa matag poste sa electric cooperative matag tuig. Remote barangay. Tinutupad po ng mga cable TV operator yon. Hindi na mga telcos, sir. Hindi na mga telcos. Remote barangay, hindi unserved area.